Patay ang usa ka babaeng negosyante human gipusil sulod mismo sa iyang tindahan sa Bayugan City, Agusan del Sur. Ang pagpamusil nakuhaan sa CCTV. Patay ang 45 anyos nga babae human gipusil sa sospek nga naka-helmet sulod sa gipanag-iyahang tindahan sa Purok 20, Barangay Poblasyon sa Bayugan City, Agusan del Sur, alas 2:50 Biyernes sa hapon. Sa investigasyon sa kapulisan base sa kuha sa CCTV, makita ang pagsulod sa sospek sa tindahan ug miduol sa biktima nga naglingkod lang sulod sa tindahan. Dayong gitiunan niini ang biktima ug gipusil sa ikadawang higayon punting sa ulo. Dayon miikyas sa kay matud pa sa gimanihuang motorsiklo sa atubangan lang sa tindahan. Gidala pa ang biktima sa ospital apan namatay gihapon kini. Sumala sa kapulisan na igo ang biktima sa walang bahin sa iyang ulo, rason sa iyang pagkamatay. Nakuha sa crime scene ang duha ka fired cartridge case ug fired bullet sa kalibre 45 nga pusil. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa krimen ug identity sa suspect. Ginakuhaan pa og pahayag ang pamilya sa biktima.